Madi. Madi. Pagkitay ko bayar ko nga puno, Madi. Kinakoy bagong negosyo. Okay, negosyo, Madi. Anak ko'y madikin, Madi. Pataguan ako sa akong marites. Nagkabilin sa akong ako manikatsila. Taktik to. Alam, Madi. Kinsa na si Marites, Madi? Ay, si Marie Oxites, Madi. Oo, Madi. Ako sang tawagan, Madi ha. Sige, Madi. Kita magkuhan ko kulit mas may business ba? Ano ka may basketball liga dre sa bulan online page Mari? Asa man, napita ba ka to? Uy, naalit siya. Ah, dali ka kong gabiin. Asa man? Nagpapagkain mo sa mga Sige, Madi. Itaw sa lang mga number. Asa man ito yung mga number? Kadugay ba na, Madi? Nakabuk ni numero din na nila, Madi. Pati magkuning daghana, Madi. Basta doon na ka na, Madi. Tang-awan, Madi, kung naabak pilod. Sige, Madi. Yara, ang number. 500 per hito. Oh, sige, guys, kung porsyento mo na yan. Di-play kong nanti ha. Hindi, lagi pisong Isa ko. na Matuloy. Hello, mga marites. Hello, boss. Hello. Bantayan ba ninyo akong ipataguan ninyo nga manikin? Test, Marites, ne. Partner, how may I help you? Unsa? Kurinarya, ne? Unsay, bilis mo ng bintod, oy. Kasi natawa or text? Tawag na ako si Tex, tawag na. Ang buwan ko. Ano ba kayo? Na, sa man to ni. Ato, ikaw ako sige withdraw. Ato ko na lang yung tara. Ano? Chapoy lang tama. Sige ba? Sige ba? Chapoy. Ita. Oh, okay. Asa? Wala ko po. Ay, kagwapa sa dalamin. Wala na dito Mari. 1 million na ba itong adlaw? Yak, nagkantidad. Dapat 50 mil. Required din mo uyog ni Mare. Oo, anak mo dito Mari. Kay, Ito Mare, nabalakas ako kay. Patay, pas mo dito pamilya ani. Ano tek ra ba to? na mabala dyan. Tas kami. Yayas, drive ni Tribira. Ano, manigisig yun. Maniguguyo ba? Ay, pikas, Madi. Ay, kay drive, Madi. Ako lang drive, Madi. Asa yata mapunta, Madi? Ay, kami drive, Madi. Asa madali na, Madi. Asa tapuntaan na na? Asa? Hello, mga marites. Usap ni Marites. Sa Madi mo multi ka, Madi, eh. Pasensya na ka, Madi. Antek sa ni Madi? Wala na yung matrabaho sa kong mga kuan, Madi. Batos, Madi. Sabi, wapat nagalarga, Madi. Galinaw ka, Madi, Madi, eh. Tiyo, kaniha po ni Naria. Karo may Naria, pagtarong mo ha. Sipat-singko mero ba inyong adlaw na ko? Sila po ni Naria ganina. Karon, minteryo. Bawala na yung mga napusa. Buang naman puro na yung Marites, Madi, eh. Tara, ato na to, Madi. Sige, Madi. Dahil niya, Madi. Meanwhile, Mari, asam. Mari. Sa Maria ka butas bayani mo hatan. Saan na lang ito ng brilliant na to ni Virgin? Ako yun. Oo, balon. Asa man to? Sa dato or sa pobre? Kay baha ikaw to gabilin. Sige ga withdraw gol, limitanon kay ka. Kalimut. Isa lagi na. Oh, isa po na diri nga naman suot ni sinina kulang ang panapton ay. Amaw na uso naman. Sabay bito sa uso. Tayo ka na kita. Halo na mo. Tayo dyan ni boss. Ani dyan. Wangan na dito ka kidney ana. Stay sa mong kigol. Ali, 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 ali. Sa ako tayo pagsulban na. Saan mo ni Mare? Anak, nanan. Ikaw tayo pag malikin. Kaya parehas na mong nama to. Buwan ko batig na to. Parehas na mong nama to. Gigidyo ko di mo ko. Ay, Oo. Sige, blanket mo. Yeah. Kung mangita si boss, ako rin nga.
kuan ka na ni adto kag kuan hardware ni kag napkin. Ano mo no? Meanwhile, Sabad din ha kay. Nawag mo kung anak mo. Unsa kay tuyo ni? Sige, Madi. Hello nak, unsa man nak? Nak kay project? Unsa man nga project? Manikin? Wala manikin pre. Ay, sakto. Sakto, Madi. Na ako baligya nga manikin. Ay, Taktik to, Madi. kana pre kaya ako'y pakita sa kong anak pre. Sige, Madi. Madi. Bubuang. Namang manikin. Amo gibutang sa may Mitsu Bosque. Kapag ka, metro yung may pinaka-safe wa dyan mga watering. Sige. Nya, tanan na sinto. Kanang ganyang mga kwarta. Oh, na, kay sige mo panlingding. Yo, tigbak ka na. Yeah. Parang ang manikin kay naatay wapang bagyo. Wapang bagyo. Oh, siguraduhan dyan ako rin mo, boss. Nga mas gwapa pa yung mga manikin. Ala, mo na sakto. Boss, dala na ako manikin. Akong ganda mo niyo, boss. Manikin niya akong gingon mo. Nindot ni siya, taktik ni siya, Madi. Mo ba madi? Grupo sa manikin ni. Kailan ka anina? Kaya itong palito na. Atong pistingan, Madi. Sige kuno madi. Atong pakatahon. Oh, sige. Kanindot anong manikina madi kay mo kanta man. High-tech, nagudro, Madi. Ano madi? Ay! Ala nindot o tingog madi. Uy! Golden Boys, yun di ang manikin madi. Mimi, pabalaka ko. Ang balak ko no. Madi. Suwayan, Madi. Ikaw ang buntog ginamos. Nga nakabungkag sa kong tinapok na baho. O, di dyan mo magmahay ni boss kay. Right dyan kayo ni. Unsa pa lain na to ipagkuan ni Madi? Kabaw na mo sayaw madi. Atong pistingan. Paru-paru-chi, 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 paru-paru-chi. Oh, di ba, Madi? Kabaw na mo budot madi. O, pabudot sa na to. Bansay siguro ni Madi. Atong Okay. pistingan. Atong pistingan. Sound check. Hey, the best. DJ JR. Kasko manikin, Madi. Di juga magmahay ni. Digin mayano ang manikin ni mo madi. Nya pila man sa ni manikina madi. Ay, barato ra ni Madi. Tag 50 Ah, grabe, bahala sa na lang madi. Munti pa man na tuition sa akong anak madi. Uy, Barato ra na, Madi. Di ka afford. ah, okay madi. Uy, wapa, talentado ning manikina madi pero ay sa kay madi. Uy, magbilang sa guro mi madi ato lang guro mi sa gaysano ni madi. Wag na nga guro barato dito. Adi ka ni Madi. Ang di lang guro tanan na. Ligit, ang pataguan niya. Ubus mo ni boss. Asa Maris? Si Maris? Murag na, bukatan ko to sa napkin. Yung gipalit, boss. Pagtarong ha? Mga magaling manigin. Ato ko rin gusto ko ng mata, be. Time para good. Murag si Mari, manggod. Run. Meanwhile, Ay, duha ka dong. Wala dyan, wala na nakagupo na to sila. Murid na. Time para good. Hangak tingin. Huwaya sabi. Kamuhay mo. Sa kanimo ha? Nakapit ko sa tat. Wala na ba may kwarta? Ito lang. Ganun ka ba? Gigas daw kay Gigas daw. Ito na. Kwarta ko ah. Check eh, ganun ka check eh. Isa ko, kwarta ko. Wala ko pagkasulina sa motor. Isa mo, nabig ko kay gasolina sa motor. Ah, yan ang ginana na. Kwarta ko, Jerry. Kwarta ko, Jerry. Dali mo rin.
Ang bayad pa ko niya. Sipin-sipin na may. Ika siya bayad. Sige, panakaw na mo. Saan man tanay malas na. Sige na. Punta ka kwarta sa manikin. Nabuak pa. Saan pa ta? Isan pa ta. Sapan pa dito. Asa na lang tani? Wala pa sila kong tako. Ngayon, ato na lang ta sa atong gigon nga liga. Manigyan na lang dito. Ay ito, kay dito, 500. Tara na. Ikaw ang bugtong itik na nakakapa-kapa sa akong. Dili man ikaw man ginamo. Kita kita na ikat. Kali. Ano ba? Magkatawa yung Swiss Kayla. Hey, the best. Nyata na. Mana? Mau yang anak mana dekat mana yang anak free mau yang lagi na. Di naman sige. Oh, Barbie girl in a Barbie world. It's exciting. Call me classic. You can touch my. Never hang up the country. Mantap sa diri no. Ulog ini naman. Ari na lang kasi o ganun lang. Dati naman kayo. Bukan kayo. Para anggap atong usap na kasi nang naatong mga dito katong nasiguan. Dali. Kasi may mga video na mag-gayong mini. Ay, mga nano na nagkaklako din. Ano lang guro. Ito.